simrang hilin eh. Ako bulang hoy. A few moments later. Hawab na lang maledaan ko. Kailang dukay ito, mga nagtinor ba ito? Kaya labong namay nagkupra sa ramay. Lukay. Ito, may rin pa. Hala. Malay butang dahil ka nagmisiri. Parang iba. Nakatulo naman sa sisi. Kailang nang kailang. Antara ko magkuha ng may lagaraw. Mare. Antara ko magsalipo kay. Mangga sir. Mangga. Papakalasan din. Gana dakilan ta. Kaya ko mati ka bakan eh. Sa baba ko kun. Nakakasundang na eh. Hawab na lang ako daan kay bakit ko ano ko. Ito sila po nga ng magbirit eh. Magbirit. Ito po nga na. Kakoy na kay. Anay. Lakas ako. Nakabuling na eh. Yan, sulit mo sa kakay. Mana? Hindi na mo kuha kay. Wala kubaw. Wala na, hindi mo ni musika. Higit siguro ni. Hawab na naman ko dahil kayo buti kong ngaron. Alian ako sa baso rai katong habog. Ay sila buto nga. May pakuskus na na eh. Mata sa ba? Na, siguri.
Ha? Ah. Udah mana ya balik juga. Oh, nama dia wak bapo. Hala. Ha? Ana? Limuil ba sumabong? Nakahay mo ito dito una. Parang habol ka sa tungkod. Nay, ko musiga nay. Yung suway ko sa Asura man. Hala. ay sa siguro na. Kapag madrigay. Hala. Oh, kapag madrig. Madrig ako. Udah musiga di ay. Dali ang kulungan ni. Hindi na ba nila magkuhan? Here na. Parang magdiri. Hindi na ako naghaw. Ano ko di musiga? Ano po? Pagkado, may kado. Naman, kadi ay. Ito ang basa kuhan. Basa aglubi. Oh, Okay. kapag madrigay. Hala. Oh, kapag madrig. Ang panzo. Bukas ako nung kahaling. Kaya pag siga pa di. Siga like ulis na nay. Ha? Diyan sa ng panzo. Madri man ko na dyan di subo. Ya pare ba yan? Ano diya ra? Namayawan na po ah. Kada kama. Ito lang ko guna ng kanang bakay bugaran tangad lang. Hi, salamat. Salamat, nakahawb na ko. A few moments later. Hi, good morning. Salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi. Nabuhi patarong buntaga. Buntag adlaw nga Wibis Pizza 20 City. Karon nga adlaw karon din adlaw mo ring ihimo sa order sa igagaw. Kay ubas kadlawon kuhaon dang hapon karon laging gabi magprepare nako sang suman og duha klaseng suman. Bato gahapon kay naman stiri nagpa kupras man. Salamat naman ko gahapon nakapanghawb na ko gahapon kay di may naghangdok kay karon ang buhaton ron magbunot na po og lubi. Bunot karon og lubi mag kudkod og unom ka buok. Bitaw di naman siguro ko mukudkod kay murag di na po ka agwan tag kudkod murag hanay pa kudkod. Pero ako ay magbunot. Bunot ko og unom ka lubi para sa hangsuman indang hapon. Kamusta naman mong tanhan sa mga asa-asang tapit sa sulok sa kalibutan? Kamusta? Kamusta naglakaw sa panahon diha? Diha sa Liti ni Ma'am Edina Aurada Kanyite. Good morning. Ni Lolo Mandin. Good morning.
Ni Cirilo Castañares Diaz Tagbilaran, good morning sir. Labi na ni Vilma Macabalo, good morning. Ug diha sa ug ni Pilisa Taghap, good morning. Ug di Ma'am Norlina Abdullah, good morning ma'am, kamusta? Ug labi na ni Ma'am Yuning Ayop, good morning ma'am, God bless. Labi na ni Ma'am Siri Ulrich Kaintong, mahapit na mo uli ay sa Pinas, amping niya ma'am kanunay. Ug labi na ni Ma'am Almalim niya sa tagabalin sa nga to po ni US, good morning, amping mong tanan. Usag lakaw sa panahon dito diha. Dias taga Cebu ni Noel Dominguez, good morning sir, salamat kami sa perming watching. Hindi man sa watching from Cebu, salamat sa kauning paglili sa among ahang payag. Karon di ay lagi magkuan ko ron, bunot kog lubi, magtiwas ko og panapsap dato kong kuan palwa nga nangaladya gapon tagak nga ikan sa nagkuan kupras. Diya na pa din ko tinaguan na itong butong wa mahamuhurot na mas ramig hapon. Ada itong mong inom di ko sa boss butong karong buntag. Sa ko magbunot og lubi. Pero na itong kuan kanang jakmog pa. Turun to ng butong nga tabunan ng sukay. Dibdib ko ron. Ada hala, buwang imkog sabaw sa lubi, sabaw sa butong ya. Natan ron unom kabuk lubi turok ng uban na tigka na. A few moments later. Na para sa budbud. Ganahan mo jud ni. Nanadan niya gluya. Ganahan jud bala na kay arong di mo arong mga kuan. Pag ganahan na ng budbud. Salamat des nag-order. Ang budbud. Katunang utana, kung saan paghimo, naragalira. Maglana, luya, o kasin. Sa ilumod ang bugas, pilit, mauna ni. Na. Naman na maghangkuan, naglihogay na. Putos na ko. Untang magwat ko sa usa. Wat ko kuan. Tuwat ko sinamis.
Mali ka dong bats. Mali tinabis. Mali suman. Lana-lana na. Saan ba itong kamay? So man, naluto na. Ani, prepare na ni na ho. Para ubos buntag. Ubos kadlaw na pito na laman ni.